natong primetime king, Dingdong Dantes, nalingaw kaayo sa iyang pag-apil sa Sinulog Grand Parade. Gani aduna siya gihimong short video sa iyang mga nasaksihan. Ato kining tan-awon pinaagi ni ining report. Isagit ug kusog, ha! Bitsinyor! Bitsinyor! Tanan magsaulog, ha! Sinulog, ha! Isagit ug kusog, ha! Bitsinyor! Bitsinyor! Tanan magsaulog, sinulog. Senyor, kang lolo kini. Senyor, kang lola kini. Sinulog. Senyor, kang nanay kini. Senyor, kang nanay kini. Sundan ni balaghay, maoy atong dungog. Sayo nga gipali sa paglihok sa sulog. Pangadji o panampit alang sa Santo Niño. Ihalad ang kinabuhi aron malipay pang Ginoo. Sinulog, ha! Isagit o